Haha, impas ka karon pa. Kaya ako siya, ang tunggan. Renz! Unsa man ni mong manok? Sige ka pikapa na. Ako ning yaon. Ay nakabuang ay nagihawa na kay lasa kay na. Patira ni mga gwapuhang manukan eh. Gwapo ba kay ni mga quality ba kay ni? Tag 30 mil ba ya nga maanan eh. Imurang ihawon. Sige nagyaw-yaw si mama pa. Kalas daw ni kwarta pa. Unsay kalas. Nagtuo man siguro na siya di ni mahalin og mahal inagbuguang ni. Bantay na imong mama, masakpan ko nagbagyaw-yaw-yaw na. Mura siyang nakapalit og pagkaon nga ako may tigpalit ani. Nabuang guru ka pa. Pinanggan imong manok. Kontra ka mama. Wa ka gabae pa. Dili man saingon. Pero dapat konsulta mo. Anong ihaw-ihawon man na ninyo? Tagbaw mo gigog padako ani nya pagkahuman. Inana lang kasayon ninyo ihawan? Mau pa pa. Itukan di ka mama. Ayo ding. Ayaw kay tugan. Kayo gimo kong itugan mulayas ko dire. Itukan ako eh. Wala na kay papa buang ka. Ay kay tugan ba? Itukan ako. Oh shit! Tugan ko ni mo dili. Itukan. Yapak, trabaho ani. Asa man ka mo laban? Sa imong mama o sa kuha? Ano sa imong mama man? Pinunta ka sa kuha kay sa kuha isa ako kagikan. Hindi ka magmanok doon. Kabuang naman ang trabaho ani. Unsa man day koneksyon na ng manok o ako ah? Nabumino. Taka ka man toy. Ituban dito kay ako'y kulata to imong mamag mo. Tungkol to sa kuha. Ima, astig ka si papa. Uy, Ding, unsa na ingon sa imong papa di ay? Ma, di ba iyaw ni papa ma? Mas pinanggap ako niyang manok kontra si Muha. Labaruhon na ka ni papa ma. Kiyawa po niya. Asa man sarong anong laparuhon mo ko niya? Ako yawa ni Mumaoy. Astig magayo. Ako pa, kaastig na ko. Magaling kang kupal ka. Bantay bitaw ha. Pa, ingon ni mama I love you daw. Ay, salamat ding ha. Haha, impas ka karon pa. Ma, ayaw na nagduol ka papa. Ngano man day, Ding? Masig mahinay ka daw ka